May gabi mga brothers and sisters sa Cathedral Church, Cebu City, sa Bible Study. Yeah, Brad Manuel, sa Iqbal, sa Bible Apostolic, niya sa Assembly Vice President and the Minister, o si Brad Jipit, o si Sister Rabog Ferrero. Niya, karong adlaw, pandon kining pizza 28 sa December year 2022. Niya, kining na ipatukpa na to ang tema kay wala namang December 25. So, Domingo, before Domingo, may college, may basadi dito sa gawas. So, karon natasod sa Sin Vitalis, sa Cathedral Church. Mary is truly the mother of God. Ang pangutana, pila man kadoktrina may tungod ni Birhen Maria, sa GP. Berbarwe. So, na sa punto pangutana ba kayo? Dili kita may hugmas sa karliw na wata masayo. Oh. Sama na itong kuwan. Kining ipahayag. Pila ka doktrina, sister? Ang kuwan? Kining may tungod ni Birhen Maria. Opat. Ang una. Amo na January 1. Mary is truly the mother of God. Ikaduha, isuot sa Mary is truly the mother of God. Please natin makatunang gamay ba? Brad Marwil. Oh. Nakuha mo, sister. Ikaduha, ang Immaculada Concepcion. Sunod ang itawag o perpetual virginity. Kasi Birhen Maria, Birhen sawa pa siya mga anak niya. Oh. Niya sa panahon ng anak sa Birhen lang yapon. Oh, ano na yung Birhen? Niya ang ika-upat o na assumption nito ibig. So sanay ka importante na mingon ang uban ang core dinitrix sa Ebrad, mediatrix. Wala pa na ito ma-proklamar sa simbahan. Ang Santo Papa rin ko yung maka-proklamar na niya. Wala pa may kining tingog sa labaw nga sa simbahan. Ang Santo Papa. Unang di pa na sa maka-ingon nga dugma na siya kining mediatrix. So, patra kadugma may tungod ni Birhen Maria. Sister, ano pa? Niya, nabay kaligunan sa balang sulatan na mao na ilang mga pangutanan niya sa Pista Iglesia duhara, di ba? January 1, Mary is truly the mother of God. Niya, Immaculada Concepcion, December 8. O the Nativity, may appeal na siya sa 4 dugmas sa may tungod ni Virgin Mary. Niya, mingon sila nga nganong hingan lamang kinahan sa Diyos si Birhen Maria, wa pagili matao si Birhen Maria, diya naman Diyos. Di ba usara ka nakumpa si Bala, manilang panuna sa mga pesan sister. Kunya, ang amahan, Diyos, di ba? Ang anak, Diyos. Ang Espiritu Santo, Diyos. O kining, kung inahan sa Diyos si Birhen Maria, kining tutulo, nag-mention ako. Si Birhen mo inahan na nila. Brother Jipe. Sister. Sa Immaculate Conception ang Saint Anne. Di ba, punto ba, ang ilang view, nila ang view sa kuwan, na ang amahan Diyos, 1.8 say. Hebreo 1.8, anak Diyos. Yung Holy Spirit Diyos, buhat 5.3.5. Ako nang i-mention po ni kay, para masabdan kay, natong topic ito sa mga Bible and tradition. Primero, Truth, Trinity. Yan, Holy Trinity may sunod din eh. Yan, ito lang i-mention ba? Kay, para, dito sa Birhen, sa barangay na-experience ko dito sa MacArthur. Dito nalutaw ang mga katoliko dito itong kauban na kung wala si Birhen Maria wala Diyos. Lagi, ang mga tana, si Maria inahan sa Diyos, dugma na, di ba? Biblical ba yun? Karon, kung wala si Birhen Maria, wala Diyos. Sama na ito na pag-analyze. Oh, ha? Inahan sa Diyos mo kasi, kuwan.
si Virgin Mary. Wa si Virgin Maria, wa tay Dios. Saan na pagtubag? Ha? Sa pag-reconcile ka na nga si Virgin Maria, inahan sa Diyos. Dugma na. Page 1962 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. Mary is truly the Mother of God. Not explicitly, but implicitly. By the way, ako na nag-explain kay na may uban mingon nga si Virgin Maria, inahan sa Diyos, Mother of God literal. Kung mao ng kalakiha, wa day ang Diyos diya gianak kay literal si Virgin Maria. Silang. Unya. Kung wala, kung literal, dili na literal. Kay literal word for word ba? Ang Diyos gianak ni Virgin Maria. Tao man si Virgin Maria. Pure tao. Dili Diyos, di ba? Sama na to 100% man. Pero ato na i-qualify. Noon sa may panudlo sa iglesia at Hermana, may tungkol sa marriage rule na madalagan. Literal o dili? Kaya mingon man sila nga, figurative na kung literal. Ano opposite man na. Dili na. Dili. Ang figurative, dili. Huwag mo gamit ang sibang Katoliko na ng figurative. Ang sakto na, suma sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 197. Ingon dito nga, the church, the Roman Catholic Church, mga church fathers may mention nga, Mary, Mother of God, not explicitly. So, explicit gini, word for word na, literal na. Dili, literal. Really, implicitly. Implicit. Sa ito ba, dili literal, what's on mention figurative? Not implicit. Not explicitly, but implicit. Without doubt, according to the dictionary. Sa ito pa, hinuulgi siya nga inahan sa Diyos. Kaya sa wak pa magpagkatao si Virgin Maria, diha naman Diyos, sister. So, sana sa counter-explain niya, sabihin ko nga, kung wala ni Maria, wala ni Diyos. Kinahanglan na ito nang i-distinguish, ito nang ibahig ba? Kay, mamisinterpret sa ba nga, ang, sa ito ba dahil si, ang God the Father dahil, moro sa inahan si Virgin Maria. So, dili siya maayo. So, ito na i-explain. Muna nga, ang punto niya, sa tulo ka man naglahi nga persona suma sa King James Version, sa 1:5 Persian 5:7. For there are three be recorded in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost, and these three are one. Sa ito pa, tulo na nagbabato dito sa ginasangit, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. So in God, there are three divine persons. There are three divine persons. Kunya, ang the Father, the Son, and the Holy Spirit. So kanin three divine persons possesses in one divine essence. One being ba? So sara ka ni Kines mga Diyos. Tulo, we can speak individually. Ang Amahan, wa magpagkatao. Ano na sira? Ang sabi nga sa Amahan, di ba mo ba? Di nga lang, Amahan. Ikaw, palitan si Danny Madiha. Amahan. Niya. Na siya nga, no? Siya yung anak niya? Siya yung mga film study niya? Ha? Claire. Ya, Claire. Danny Madiha, imong Amahan. Isa nga si imong Amahan. Danny Madiha. So, ang Iglesia Katolik Romana, gitudlo ginang ang ngalan sa man ando naging ngalan. Asa pabasa sa dogma? Fundamentals of the Catholic Dogma, page 24. The biblical names of God, the real names of God is Yahweh, where is the is. Asa mabasa na? Exodus 6:3. Exodus 6:3. So, Isaias 42:8. This is my name forever. Si Moises ang utana ni sa Ginoo, kisay nga mo Ginoo? Kisay nga mo Ginoo? Ako mao ako. Wa magana kay kining tuwangor kining Ginoo atong binisaya sa una. Iya mga Bible scholar mo ni hapning ni explain ni anak ni pasabot. Mo nang sa ubang version sa Hebrew character wa is Yud Hi Waw Hi. Sa to pa mga
Bible scholar, lisod pagbasa sa ining Hebrew character, gawa pa'y vowel points ang panahon na. Lisod pagwa kay vowel points ba? Muna mo, kamatong basa sa Hebrew. Pag 6th century, diyan ang vowel points. Muna nga Yahweh, the biblical name of God Yahweh. Wa na gianak ni Virgin Mary Sister, ang first divine person. Ang third divine person, mo ang rock hagudi sa Elohim, Holy Spirit, mo na ang ikatulong persona sa Santisima Trinidad, wa na gianak ni Virgin Maria. Kasi nga sa ikatulong persona, Spirit. in English mo na, ngalan. Spirit Santo. Ngalan na sa comforter ba, maglilipay. Ruach hagudi sa Elohim sa Hebrew. Na nasa Juan 14, Juan 14, niya 16 kama bensay. Ingon si Kristo nga, Amahan, ipadala ang Espiritu mo ang malalaban ba. Nagtudlo sa mga apostoles, kay mga apostoles, tawag ito, laiko, sa ito pa, giyahan to sa Holy Spirit, kunya tudloan to sa tanang kumaturan, Juan 16, 12, 13. Holy Spirit na siya, huwag mo kabisigil sa anak ka, kaya para ma-explain to ba itong ni Virgin Maria. Sa ito pa, ang Holy Spirit, paraklito ni siya, paraklit nga sa Holy Spirit, paraklito, maglilipay, comforter, niya ang amahan, way sa bulas Yahweh. Saksi Jehovah mo ngalan silang amahan. Kay kanang Yahweh di na tinuod. Kay Jehovah mo ni tinuod yun. Saka mo na nimo. So ang Muslim sad mingon sa nga alam mo yung mga amahan nga gilang nga Dios. Iglesia ni Kristo natingdaan mingon nga sa Dios nga amahan. Way nga nang ilang amahan Iglesia ni Kristo. Aparte do tigana gulatugi ng Iglesia ni Kristo. Amahan, singa si mga amahan ay Dios. Amahan. Nasa Matthew 6:7. Ningon si Kristo nga amahan namo. Wa man si Kristo nga Yahweh. Di ba? Amo na diha nga kining Biblia kabasa ning laing relihiyon. Mingon ni sakto na. Dili na tinuod. Ngano man? Kuan ni brother kining ang simbahan mo yung otoridad nga mo explicar gyud ang kining mga pulong sa Dios. Kung pwede mo mangutana sa di pa makakuan, kining sister, pwede mo mangutana ng yapon. So, ang ngalan, samahan siya yung ngalan? Yahweh. Yan, ngalan sa Holy Spirit, Paraklito. May baluan na mo. Other name daw sa Holy Spirit. The other name of the Holy Spirit is Paraclete. Paraklito muna siya. Niya sa... Yan yun naman. mo may nakabutang sa komentary sa Duwaire niya. Kung ito nang tanawin sa ubang hubad sa Hebrew, ruach hagudi sa Elohim. Niya, pulisod mo kayo na ito po. Lahom na kayo ba? Niya, muna nga, kuhaan kining ang anak, ang nakasulat nga, third divine person of the Blessed Trinity of first divine person. Niya, ang second divine person, kasi may nga, Jesus Christ. Jesus Christ. Niya, inis Jesus Christ, eternal na diha na daan, wa pa. Brad Jipin. Kaya naman gikaingon nga historical Jesus, pasabutan na nga ni Agis panahon. Na wala pa siya atong kauna. Oo. Si Agis panahon niya katong nilugso siya. O dito ang iyang existence sa sugod. Oh. O dito siya na ilhan sa mga tao na exist nga siya yung Diyos anak. Oh. Sa pagkatao niya, Ade? ano historical Jesus. Sa to pa Jesus Christ, sa wa pa magkatao diha na siya daan o wa pa? Pero na kaingon pa nga si Adan mo'y murag una sa amahan niya, pagbuhat ni Adan, yun ang una sa niya ang iyang anak. Karon, sister, Jipil, si Jesus Christ, so wa pa si Brimira diha na daan o wa pa? Anak. Diha na. Sa to pa,
Nanay Diyos. Ah, sa to pa, anong tawag doon mag-inahan sa Diyos si Birhen Maria? Ang sa Ginoo, kanang God the Father, ano niya na magpakatao siya. Ade, sa to pa, kuan, kining, sa to pa, Wala pa ko na yung paro. kaning kita matubang sintama sa Quinas nga kini atong kaalam gamay kayo matud pa niya. Sintama sa the more you know, the more you realize that you know a very little. So muna usa sa punto nga si Kristo diya nadaan sa wa pa pagkatao si Birhen Maria. Na asa mabasa Mikiyas 5:2. Sa Mikiyas 5:2 ingon dito nga we ata bitlikim ipaltay lihok ni ulam. So kana word mi ulam eternal. Mikiyas 5:2. Ito ba si Kristo diha nadaan sa wa pas Birhen Maria. Kung basahon mo ang Latina Vulgata hubad ni Monsignor pero komplido. Nasiding yun, Mesiyas. So Matthew 2:6 katumanan gina ang tao sa dito Bethlehem Christ. Yan ang Birhen Maria. Mao na nga karong January 1 ang simbahan mo ay nag-agda ni gihanay ni tanan. Di kalibutan ni sa una, sa mga pare, ang pare o bispo, ako ganun, basa ang libro na naman, luto na muna daan, mas stupid na bitaw, pero pinangi sa filosofiya ito na may explain. Muna kiksunan, muna nga, si Birhen Maria, usa sa lingkyon ng teksto, Lucas 1:43, nga si Ingon sa Lucas 1:43, ibisita ma si Juan, si Birhen Maria ni Santa Isabel, niulpot ng bata nga inahan sa itong Ginoo. Sa ito pa, kanang Ginoo, unsa man na siya, unsa pagpruiba nga Diyos na. Kay, usa sa mga rason ng ibang reliyon, asa mabasa sa Biblia nga si Maria inahan sa Diyos. Makatubag na Sister Brad Manuel. Niya, nga inahan sa Diyos si Birhen Maria. Doon ay ko debate year 2020, mura padong pandemic na. Imitar ko ni E.G. Bohol, Roberto Hiberola, masa ahok dito sa Tagbilaran City. Kaming Bansok Puranas, Dani Kukutas. Sa ko si speaker niya, marag Pebrero o January ba ito? January, mga na. March mo itong pandemic yun, 2020. So, Domingo, timing na ilang tugi, ito unexpected. So, muna yung topic, Mary is Holy the Mother of God. Unsay tikso si Birhen Maria inahan sa Diyos. Ito, bumburan Diyosan, na inkwentro pa na sister. So, ang tubag na ko, wala yung kaliko ng Lucas 1:43, inahan sa Ginoo, meter to koryo. So, kanang Ginoo, kung saan ka na pag, kay, ang biyogo sa lahi reliyon, litra-litra, mabasa ba? Lahi ang sa Iglesia Catholica Romana, mabita to ngay si Donato, naglalis may kanina sa social media, naggaday, literal, God, kanatay, kay. Sa lantugi ito, ang mabasa may tuwa na to. Lahim ni debate ko wali. Iya ko ito bago explicar nga. What verse in the Bible? What specific verse? Ga di divine person dahil literal. Di na matubag hantod pero. Sa ito ba, ang Diyos ng person na wa na mamatay. Kaya wa may ibinsya sa Biblia o sa dogma o sa katikisim mo na katolinsyon. So palpak ni nudo ang divine person dahil literal. Irehe sa iyo na. So apun to dali. Kung sa may prueba ang Ginoo o ang Juan, kining Diyos usara. Pasaha ang determined justice city. Determined lisan niyo. Determined justice city o iswatsa. Ato masahon dali ha, determined. Huwag kayo bibigyan din siya. King James eh. Ato masahon niya ang determined niya. Determined 6:4-6. Ato niya masahon kay sa ningon diri sa determined. Kakaning pulong Ginoo determined 6:4-6. Ingon dari mga kigsunan. So dito matingala nga ini mga anggulo nga naatay ni live. Kaya dito sa kapihan, sa Chocolatehan, sa Carbon, Cebu City, na mataglunin siya human sa Bibusadi sa USGR, si Cebu, may God kanatay, nga adto man ni sa kuan si Brad Adam per GQ dito. Mga siyempre si Sans of si kuan.
ining Leon Gans, Nel. Atong basahon ang Diyos, ang Ginoo sa tanang Ginoo, mo na ang Diyos sa tanang Diyos. Klaro mo Ginoo. Iyon din sa 4. The Lord, our God, is our Lord. Sa ito ba, iyon din nga, kay gihatagam na utok sa Ginoo, pag speaker po, ang Ginoo nga among Diyos, usara ka Ginoo. Sa ito ba, ang Ginoo, Diyos usara, determino, size 4 nga to sa size. Yan na, na sa pagtuntugon nga, kanang Ginoo Diyos maura. Anong pagpruiba, kanang Lucas 1:43, inahan sa Ginoo, inahan sa Diyos. Atong basahan ang Marcos 12:29. Tanda King James Version, di ni Katolikong Biblia. Protestante ni, pero dili ni one-sided, dili bias pa. E mo gamit ang Biblia nga Katoliko, muingon man nga, natural, laban na ninyo kay Katoliko na. Ini Protestante ni. Protestant. Marcos, sorry? 12:29. Tentara orang tinggi mai letra ning kuan ni sa ning English version. Ako masahan kay pulong ni Sino for the satisfaction sa mga listener. Ngayon din sa kuan. The Lord our God is one Lord. Deuteronomio, Marcos 12, jadi Deuteronomio may unahan sa 30 na taon. Sa Deuteronomio gire. Sa step Deuteronomio. Marcos 12, Deuteronomio. Ang Ginoo nga atong Dios usara ka Ginoo. Sa to bingon ta nga inahan sa Ginoo. Anderson, si Maria inahan sa Dios. Ya dili man na kuan sa simbahan dito explican kung dili ko ang divine revelation pulong sa Ginoo. Grounded gina sa divine revelation o sa apostolic tradition o magisterium. So tulo ka sumurana sa maturan. Dila to ka sumurana sa maturan sir. Nyagi mo itulo. Tulo to Bible. Ya ko ito nyagi Bible, tradition o magisterium. So muna siya ang sumurana sa maturan ang lain religion Bible ra. Ang Biblia na. Kuwangan mo. So, wala nga, siguro mo na inahan sa Diyos, daog na diyan Levita. Kunya, ini si Kristo, ang iyong Ginoo, kay si Brad Manuel, Brad Danny Madiha, Brad James Lusorata, Tumigon, o si Jipel, sa mga laki, iway di, tawag doon man na Ginoo. Kaya kinang Ginoo, title of respect mo na siya. Title of respect. Tato pa, titulo. Unya, si Kristo lahi siya Ginoo siya pero Ginoo sa tanang Ginoo asam basa muton Deuteronomy 17 o buhat 6:26. Acts chapter 10 verse 36. Ingon dito nga Lord of all. So kanang Lord of all munang Ginoo sa tanang Ginoo. Diyos sa tanang Diyos. Revelation ni Kristo. So muna nga si Maria isip tao nakaambit si Kristo isip tao. Kaya sawa pa magpagkatao si Kristo o guwa pa si Maria, diyan naman si Kristo yung divine nature yung second divine person with the divine nature. Sa ito na daan. Pero sa mga sustong panahon, kaya mo may agdares kasulatan, nagpagkatao si Kristo para magwali sa Jerusalem, kundi sa magpagkatao si Jerusalem siya makita. Ang Espiritu ang Diyos Espiritu 1:24. Lucas 24:39 ang Espiritu way lawang sumukog. Sa pagwali ng Jerusalem siya makita. Nasa 101 sa Catechism ng Catholic Church na ang Diyos may sama sa tao. Magpagkatao para makita sa mga bisyon sa tulog ito. Kung saan pagtabi niya dito kung siya makita, magpagkatao mag-isama na ito mo na si Kristo. Yan na. Itong December 25, sumarang. Yes, Kristo na nagpagkatao. Ang ambis sa punong dugo na ito ni Birhen Maria. Asa mabasa na? Hebrew 2:14.
Libro 2:14 na ang mga anak nag-ambit o dugo sa mga ginikanan sa samang pagi si Kristo sa mag-ambit siya inahan. Libro 2:14. Unya gitawag sa hypostatic union of Christ. After incarnation ba ng magpasabot sawa pa magpakatao siya pagsabag ni Birhen Maria diya nagsugod ang hypostatic union of Christ. Ahora magkabang mo senior CJ ahora pumunta na taasa ng edad yung musyo double 8 good yeah double 8 plus kung ang tiyan siya ginahasal sa sabak 8-9 na siya yapilon na kwenta mo si Kristo dito pagsabak ni Birhen Maria 9 months ko nang sumasabalaw grasya 4 gamay na ikuha 12 months so ang punto niya na si Kristo nakamit dugo sa nato ni Birhen Maria unya dakong role si Birhen Maria sa Iglesia Katolika Romana unya tawgon niya si Kristo si Birhen Maria uguan inahan sa tao inahan ni Jesus inahan ni Kristo so may saktuan na yun. So, ang mingo inahan ni Kristo, dahang Kristo sa bulungan. Kristo sa bulungan, mingo niya ingog ni Jesus, tagang sa Jesus, nalan. Niya inahan sa tao, dili sad sa Job 3:14, tumasaw, ang Diyos, labaw man sa tao, gipsigasaw na nimo. Brad Punsi, Jimenez, malabuyok niya, mura ni ilig ni Giltugi niya. Minister, kamusahan ang Job 3:13 ang Diyos labaw sa tao, muna nila sa imanin sa God. Kaya, kini mo ba, may interpret na sila na, anong mother of God ba na siya? Sa may sawa pa ang Diyos, diya na si Birhen Maria, ato na i-qualify. Second divine person ang promong na dili ang first divine person, dili ang third divine person, kundi ang second divine person of the Blessed Trinity. Kaya, kumingon na nga, kining Diyos na, hindi ka rin, ang mga na-apel ko, yan na sa ito ni Juan. Ni Maria, di naman, wala na, pangalaw sa laing reliyon, sa iyo, yun mo natin ito lang. Sa ito pa rin, kining, masahan na yan, ang Job 3:14. Ngayon rin ang lugar, speak it once o pag-ining. Nandito sa 32, nandito sa 35. Boom, 34, 33. So, ang punto rin mga ating sunan, ang Diyos lampaw sa tao. Muna nga, nanulan ko si Birhen Maria ang iyang titulo yun. So, gidugma, Mary is truly the Mother of God. Muna sa Ginoong Kristo. Muna sa kuan punto mga ating sunan. Job 3:33. Kung mato siyang usa sa mga punto ko. May punta na rin. Right. Kaya kinato niya kay bato nang i-explain taas mo yan. Sa ikaw niyo bro. May punta na ba JP? Sister na naman. Bisa kung saan tabi ka? Upatraga dugma ba no? Ang mga wani mama Mary, upatraga dugma nga wani mama Mary o title. Upat. Bidugri na, kamaturan ba? Murag to sa una, murag na ang pila apil ba? Apil sa ko kalimot sa daw sa kuan nga una nga. Murag na atoy punan to sa siguro. Wala pa to bro, upat din na siya. Sama-sama. Sama dugma. Dugma ni mama Mary, murag na atoy na apil ba o murag punan ba to? Ang buti di sabi nag-ingon ato pero murag kinugtog ko nga murag punan ba to usa pero wala isa wala sa masuki sa kwan ba sa ma-declare sa magikan. Bisa ang Holy Rosary ko, di mo na dugma. Practice sa na ito na. Debosyon ba? Mediatrix mo
ika-4. Oh. Lima unta. Wa maideklara sa simbahan. Brad Ann Punsi, good evening, Brad YD. Sa ni ka, wala itong amigo, itong malubuyok, mga minister, amigo ni Brad. Regards ko ni ko na, marag maon ni si kining Brad Iti Manolito niya. O, sa iyong pagkatana, Master? Nanong wa man siya, sir, approve tong co-mediatrix siya. Pediatrics. Tungod kay, kung sister, kay, si Bernabe na tao, ramon matuod na tao. Niya sa 1 Timoteo 2:5, ang tigpatiliwala matubang sa Pablo, maman si Kristo. Tigpatiliwala ba? Mediatrix. So, ang simbahan mo yung hibawa ng iyalan ng Isus na ang ban, devoted kini Virgin Mary, inigid mo labaw si Virgin Mary ni Kristo. Kaya, kuhan man, ubos man siya. Pero sa pagkatao, isip tao, nag-ambit si Kristo sa pagkatao ni Virgin Maria. Pero isip Diyos, kuhan siya, kini, spiritually speaking, born from the Father. Natao siya. Kuhan sabot-sabot dito sa gikan sa amahan. Pero sa kuhan, tawhanon, human nature, kaya kanang human nature, naglangkob na sa human soul and human body. Nagkambis kung dugo nga ito ni Virgin Maria. Sobrang simbahan ni Tudlo nga kay Mary, Soul, the Mother of God, niya, not explicitly, but implicitly. So, pray from original sin, kaya si Maria Inmaculada, Scripture, kung ulay mo rin naman siya, si Kristo, sad, pray from original sin. Why mansasad? So, muna nga, may ngunta nga, i-mediatrix sa to, ang simbahan may ensayo niya na, kaya yung simbahan, magisterium niya, nangan, grounded niya sa Biblia, tanawang sa na dito nga, anong patiwala mo din, nga, na si Kristo namin, subaki na dito nga, nasa patiwala sa Jesus Christ, tali sa katawan ng samahan, muna nga, dili na ma-dali, o ang sa tabaparay makadeklara na anak, nga gini, dugma niya. So, katong bang mga edibusyon ni Virgin Maria, kung di sila kuha kay uban ko ron, ako na experience sister, diwa ka babaya, ikatuan ko sa Simalagit. Doon ni Brad Rogelio Manero sa Gard, doon recognize. Rigoryo ko sa karakar ba na? At Simalaba, ang duwa ka babaya kong istorya, gikan na dito, asa may labaw, si Virgin Maria o si Kristo. Kasi tubag sa duwa ka babaya, kaon ko ito, si Virgin Maria. Sa ato pa, gibaksit nila si Jesus Christ. Diyos ko na. O muna nga, tungkol sa ilang debosyo, pagdeboto ni Virgin Maria, nasubrahan. Nasubrahan mo nang ibaw ang doktrina. Kaya si Virgin Maria, tao rin maprayan nato niya. Wala na, isuminto sa kaluwasan. Dili sa principal savior, kung principal savior, si Kristo. Magtatabang na siya. Bantay itong, napa mo ini, kining, kung padero si Manyangat nga namatay, nga babalik. Ako gihata ko rin kanina sa susa kang gwardiya sa unsap kanina nga. Kuan man, mutana siya nga, kanang wala tayo si Masimba ba, kaya sa gwardiya, sa si Masimba, sala, matayin ko. Depende sa gay, kung siman ka, so saan mo itong may misa sa barko, uy, simba, di ba? Pero kung nakakadiri nga may kaglawas, di ka mo simba, makasagi ka kay tuloy ko kampyo. Yan, muna nga, ato bang Brad Manuel, nga tuloy ko, nagulima ang mabismo uban, mga pare, kung saan pagkuhan, sana, pag-agdang manimba. Di ba? Sa'yo kasulti naman na, muna problema sa tuloy ko. Ha? Study. Oo. 10% naman, di ba? Oo. 10% na nimba. Nya, nadiri nga si Virgin Maria, hindi only padero si Manyangat. Ako na ihatag, pagkabiyahin niya. Ingon nga, inam siya ni Kristo. Ininim ni Hana, ako lang dalion na, kaya wata mag-topic, purgatory ng pirno. Uling ko at kismon na si padero si Manyangat, padong sa dos misa namatay, wag-ismagan. Kadong maniwa. Mo to nga, nadasmagan siya, ang tao nga mamatay, musiparit ng inang kalag. Tao nga si Padre siya niya. Niya, isugat siya sa angel nga, patugang Jesus Christ. Pero ang iyang lawas, ikarga na sa itabang ng mga tao, padong sa ospital,
murag Barili to Cebu City, murag 47 kilometers na. Ano? Dito na rival na. Nya karon, ina sa ni sa Anghel. Dadol ka na ko sa impyerno na. Kita ni Padre Jose Miñangat sa impyerno nga daghang mga bayot na impyerno dito, mga bayot, mga tumboy ana. Nya naabdan sa matay way kubisal pare. O sala nga sa Grilips. Uban pa, o dahil yung obispo mga pare ng impyerno. Dili na ito mutumbo ko agad, ano? Dili na ito mutumbo, pero kasi gaglipay itong obispo o unsaba. Pero dili. Katoliko sa kay nana naglipay raw. Nahibulong ako kay dito sa impyerno, nakita nako ngay mga pare ng obispo tungod silang sayop nga panudlo, doktrina ba o gautang panigingnan. Dito niya ato ni makuwi on board kay niya mo grabe niya sa langit, purgatorio gida siya hanto sa langit. Nakita ni Padre Jose Miñangat si Ginoong Kristo. Ginuo siya. Padre Jose Miñangat balik sa kalibutan. Patay ng Ginoo. Balik kay wali ano na impierno, ano na purgatorio, ano na langit. Niya miduol si Birhen Maria. Sige, kumana ang sulti sa mga anak. Kay tabangan tika. Si Birhen tigtabang na dili na Diyos. Dili na mediatrix. Muna sister nga ang punto ba? Homan. Ha? Ho. Mo lagi niya. O pang desisyon ng simbahan. Kay magisterium. Yung Biblia, tanawam na susihom ng mayo. Kay once nga masipyat mo ito bang aning pader na sinanuria. Once nga magdesisyon ng simbahan na mabakuy. Kabantay ka ng mga dito sa dapit sa Kurubay ng Brad Mako Mangyaw dapit nga natoy amo. Nahuganim na ito nga ay lakran na naong ni Birhen Maria. Ang mga ignorante katoliko ni Adto sa dito. Dito sa Bohol natoy sa kalaping nga nay Santo Cristo nagdugo ang tiil dito sa una. Sa mga tao din Adto sa gadisikanan pa kay milagro ko no. Daghay durante katoliko 90%. Durante katoliko apel tayo tana. Muna na sister nga. Katong sa dancing sun. Dancing sunset. Muna nga kita maning natay balbasa din bisado mo para may nahinay ta nga mawa atong baga ignorante po ba. Kaya dili ta hingpit. Ginoo mo perfecto Mateo 5:48. God is perfect. Brad Garding, siya ni? Garding. Tapos nya karon mo na ni nga tigtabang na sa Birhen Maria. So, nya na mga pare ko mismo na lang ito sab. Makita ni Padre Jose Miñangat. Nana sa Amerika ron 1985 ni gihubad ni Bancho Fernandez, Pinisaya. Unya sa to pa milagro ni. Kay sa Salmo 72:18, only God can make miracle. Way lain. So, man sa namo ini ba? Siroktan niya na step. Na Pinisaya man. So balik ko na ko ang role ni Birhen Maria, niya si Birhen Maria putli walay buling umansa. Niya sayo na taan na daan. Ha? O niya? Nasa si mama sa una. Ha? Mama na. Sa una niya. Kasi ginamingot sa una. Siguro ito makita. Ito ganing did men confess to priest. Nawala na akong file. Si Brad Shock itong natagaan. Ang patay ng umpisang balik. 2004 to sa Father Bobby Oliger sa Paranaque. Sino anong patay ng opisyal niya? Magtapik niya ng opisyal sunod. Ako itong ipangitarong kay huwag mo ito news mo tukod niya. Pero by the way, kining testimony pa na lahi outside of the deposit of faith ni Timani ha. Kaya itong tulo mga doktrina ni. Pero kana mga testimony, naman na sa Catechism of the Catholic Church number 67 na di na dogma, di na doktrina. Pero makadasig na siya. Pero you cannot force anybody. Kung yung mga nawag po din sa siya ikaw ba rin, Sok Fernandez, Bansok Fernandez, ayaharam na yun na, yubat. Huwag ka sin English niya. Inuwag ba ka na? So, natin kagawasan mo to, dagdili. Mabita na niya, importante sa experience, number 37 patatin sa Catechism of the Catholic Church. Kaya experience mo na yung number 1 sa kaya kanang uban, di libro, basa dito, social media, why experience? Mura na o si panalitan si Brad Paras sa Negros, dirim to sa Miyagi siya. Yan, naglisod siya tuod asa dapita sa sakyan. So kung wa sa experience, masaag siya. Maura na nga, kita ang mga Katoliko, kung wa tayo daghan tag libro, kung wa kay experience, masaag ka kay pangutana na. Libro, yung usama ng libro, kasi kasuhat. Di ko piyaha. Daghang masalag, languages na dad. So sana sa,
So muna nga kinang na tayo bebosali kinagmay ba. Bisa gamay ta nagot ta sa Mother Church sa Cebu City. Ana nambong upat. Ato pang mamang diyantan kami ni nga Ali Guspina to pati mo nambong ni international speaker ko to. Kadawat award siya ba? Ali Guspina si Bradshaw Fernandez kadawat og award, Papal Award. Mingon sa nistoryo si Bradshaw Fernandez dili kay kadawat ang award sa Papa. God cannot die when sakto. God is always alive. So, sabi pangutan na to, brad. Line. Eh, basig na ito, brad. Pediatrics o co-pediatric? Oh, basig na pa ikaw pa rin, nga kuwan. Parehara. Parehara. Oh. Co-pediatric. Oh, niya, isa. Ya, kani siya, sa pagkasanto na ni siya. Ha? Santo na, para ni sa, natikan nga masanto ni si Si. O siya mayangat. Ah, wala. Akong gigamit punto. Yang ng testimony, private revelation. Nga yang nahitabo nga namatay siya, ipakita siya sa impierno, purgatorio ug langit. Adun na impierno kay damang mga tao nga di butong impierno. Gawasan ang saksing uba. Ang daghan sa Katoliko nga buhat tagdutan eh manulis ta, mag-rape ta kay way langit, way impierno. Oh, muna nga punto ba nga nagi tuyo to gitabo na nga gipabalik sino para makasangyan naabot sa nato na. Pero nga na siya sa Capitol Paris na sa Miyagi. Kanas Madero siya man yan. So, daghan mga example magamit mo ng sister. Kay, kining atong sama na to nga ni pare, nahitabo sa na ng ana. Yung kita, mura man na itong agdas kalibutan yun. Nga kuan. Niya, sa may pangutanan nyo lain. Brad Iman, Empanado, Brad Julius Lawas, Brad Jerome, o si Brad Ilyong. Brad Berresa, muna yung sa mga i-upload po na ko sa lantugi na ko. Oh, sige. Plano nga abortion, masala sa Oh. Dubai. Ano? Ada. O, nindot yun mo. Timot, kasilag, dili ko pasiloon. Pwede ka mo establish sa wali. Diyan napita yung mga taas mo na. Kaya, iya ko na, itinood mo na, kadagang nga, nag-unay ko ang abortion ko. Katoliko, death penalty. Na yung mga minister. Presidente ba, din komisyon. Uyong sa death penalty, parating lalis mo. Oh. Unya, nayuban nga kuan sa kanang abortion, murag mo explicar ko sila ba. Oh, Marvel, ini murag sensitive gani yung bayina kay kanang abortion na may indirect abortion ay direct abortion. Kanang masturbation ana. Agan. Kaning sala sa bayot og lakinon kay naat. Ako nakalantugi ng bayot. Ako na bayot. Lali sige nga nagawali ng bayot. Impronto ba. Ya nakalantugi mi ni John Adolfo bayot topic. Ang ubang sibe dili mo touch ni kay sensitive mahadlok sila nga. Sulmom labos bayot 11 million man ang bayot naman dagang kayo. Dili mo to bang best ganda 11 million mo tinuod ta yung gana ana. Sila may tao sa tibok Pilipinas 120 Para sa to, million ta. lagi na ilang gibuhat. Pero para sa ilahan, murag di man siyura sila, murag paminaw, murag need nila ba? Lain sila pag-isip ba kaysa sa kanang ordinaryo nga kuan ba? Bitaw. Lain sila pag-isip. Sa to pon sa imo pangutana na. Dili, ang sala. Sa bayot ba sa tomboy? Biblical ba na? Ako sala. Yun kay bisag dili ang Biblia ang nagingon nga bisag ang Biblia nagingon nga abomination na ilang gibuhat. Sala gyud na siya kay Ikaw sister, kalapas man mga siya. tumboy o mga bayot may luna sa langit. Brad Manuel, Vice President siya. Niya nasa Bible Apostolic sinaligan ni Father Dondon Aquino. In general, may intag bayot o tumboy kay tungod sa ilang ilukan. Pero we cannot judge them kay in general, matawag sila tungod sa ilang mga action o sa ilang aura sa ilang kinabuhi. Pero kung wala sila gibuhat nga dautan, no? Wala sila gibuhat nga dautan pero nang maghimo sila o kanang malaway nga mga kuan. So, Nindot, dili ta makaingon nga sila makasala o may perno sila, no? So nga dili kita kahukom, no? Dili kita kahukom. Kay mo man ay ingon diha nga namang tao nga mahinhin siya or lakinon siya mo lihok kapan wala siya maghimo sa laod nga supak sa kabubuton sa Dios. So muna nga i-avoid na to in general nga
mayroon tag bayad og tumboy, impirno dili gina pwede nato isulti. Kung dili ang ato rin yung trabaho isip na ata sa simbahan, atong isangyaw ang kamatuoran. No? Atong isangyaw ipaila na to si Kristo. Kay si Kristo ang dalan kamatuoran o kinabuhi. So mao na atong misyon, dili ta pwede nga muhatag tag general nga statement against nila nga sila bayot o tumboy maimpirno, dili na dako kay nang insult, dili ato silang tudluan unsay gitudlo sa simbahan o unsay gitudlo ni Jesus. No, kay si Jesus nga niingon maguna ako kaninyo kay dagag lawak ang akong amahan ug akong andamon ug maandam ng tanan mobalik ako waon ko kamo kung aron kung asa ako tuwa kamo. So siya niingon sa sayang mga apostoles, tudloy gyud mo anang maong dalan. Ang tubag niya niingon siya, ay ako mo ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. So mo na nga isip kita nga naa sa simbahan dako na tong responsibilidad ang pagpaila nila kisa sa Kristo. No? Mo na nga ningon si St. Jerome, ignorance of the Bible is ignorance of Jesus Christ. So mo na nga ato ipaila sa Jesus ngadto kanila kay og mailhan na nila sa Jesus bisan unsa pa ang nilhuka nila, sure gid ko kung mailhan nila sa Jesus musunod gid sila sa kabubuton ni Jesus. Muna nga iaboy ginato maigsuon nga ang pagsulti nga maingon ta bayot o ang tumboy o uban pa nga maimpirno dili, no? Ikaw, sister. So Sa komensyon. unless kung muhimo Ikaw man sila eh. og daotan, no, wala man dili man sala ang tao nga hindi siya o nakit-on siya lihok. Ang gidili sa simbahan na makapadaot sa ato ang espirituhanon kanibuok kung magbuhatag sa laod. No, so mo na ang ato recognition diha sa simbahan, dili ta nga muhukom ani nila, kun dili mutudlo ta nila ug ato ipaila sa Jesus ngadto kanila. Dito yung pambit. Namo diri sa ato ni nanay sa Padre Rosy Manyangata ang nayo mga adunay mga obispo nga pare na impierno, nay mga bayot. Yan abdan ngilad asa tong dapitang bayot? Oh, dara. Aborasyon, mga bayot. Di maka dumot kasilag uban pa. So ikaw, sister mo. Kaya kung nito bago natataon. Ang kanang mga ang mga bayot o kanang Isig ka lalaki, isig ka babae. mga tao raman sa sila pod pareha sa ato. Kung makasala sila na against sa Ten Commandments, o mao na siyang maimpirno gud ta maski kitang na ano Tinuod. maski dili ta Kay bayot or nakita mo siya pare dire nga impierno yun. No? Oh. so pero wala man dimension diya sa mga raman, Mga bayot lagi. mga bayot pero dili man tanang bayot. Oo, mamingon tanan. Dili mo tanan. Dili tanang Dili tanang bayot. impierno. Ha? Kaning mga tumboy or mga bayot tanan wala man gi ano diha sir. Tinood. Imo huddo man mong bayot tanan. So general kayo no nga kuan. Not Allah. Ikaw i-video. Ay ko na. Dito. Ato na ito bagon. Nilo kay ipambit ni Brad Maruel. Sister. Kaya experience of bantog yun eh. Si Rigo kung madlog mo topic ng bayot kay kasi Afghan mo na siya. Ikaw, San Pablo style mo gamit. Namo ko na sa Biblia sa Marcos 10:4-6 gibuhat sa Diyos babae ug lalaki. Wa mingon to gibuhat ang bayot ug tumboy. Mingon sila kanang bayot right away di. Laki na di. Bayot. Kanang tumboy, bayot na di ko tumboy. Mo ito pag bayot na siya. Kay tinuod nga lalaki mo na gibuhat laki babae mo na gibuhat sa Diyos sa Biblia. Nya sa 1 Corintios 6:9 buka ating pahayag ni San Pablo dire nya pagitan ni Batidor magwalay nga ang mga bayot isig ka lalaki isig ka babae dili makasud sa Diyos langit. Sa totoo di makasud langit purgatorio ito impierno. Kay ang impierno na ano man kung purgatorio ang makalag sa purgatorio padung mas langit, all souls in purgatory will go to heaven. Padung
dili pamisahan pa wedding ko. Mas maayong pamisahan kay wa sa tamasayo. Kung napagluto rin ko wa na impyerno nga langit kay adyan mas Biblia mo. Apo pamisa. So, 1 Corintios 6:10 o 1 Timoteo 1:10 kadto sunsi. So that step. 1 Timothy chapter 1 verses 10 to 11. O ining 1 Corintios 6:10. Ang mga bayo walay motumboy di walay lunak sa gina sa langit. Perti mo ata. Unya, mo lang yung Marvel sakto tay qualify. Kay tao man ta. Qualify gid. O i-qualify kay yung 1 Corintios 6:10 sa 11 basaha. Anak man dia sa 11. Kani adto sama yung anak mi. Pero sa karon pasabot. Pasabot nga dili siya laki na siya. Usab. Nag-usap na dili na siya bayot. Kaya kanang bayot kay homosexual perverts. Isig lalaki man. Ato pa nibiya siya sa isig lalaki. Oh. Di man lang siya naapdan sa sumatayo sa ikupisal pare. After sumatayo, kawa may bulingon ng makasud sa langit. Nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Revelation chapter 21 verse 27. So muna nga, pero muna punto po nga kuan sa Biblia, kaya kini mga bayot sa nakoy sa series ba sa una, 2019 dito. Kung karkar to sa Miranda, nakirali dito, gikan ba dyan magtitinaw ito? Buhay pa sa aning Leo Pirandes ito, kaya naman mga debate ito sa Sabado. Yan, diya karkar sa kayong bayot mga ito ko Indugay, kung iwalihan yun, unong rito sa BJ, di basta-basta. Igamit ang San Pablo ng sayang iso gaway kadlok na sa buhat rin si Pordesais, San Pablo ng iso saway ko kadlok. Iguali siya sa mga tao niya sa 2 Timoteo 1:7, ang Diyos wala maghatag espiritu sa talaw. Ang mga talawan itambog na sa gobyerno, iniday 21:7, nato sa 8. So manang usap punto nga, awang inang siya, niya. Ang ubang mga Katoliko wala sala na sa. Ang bawas sa siya. So ako nang gi-qualify. Dito sa school, timing sa ito nga. Mabayat ako na walihan. At least, ang psychology na kong tanaw na mapakgang mga mensahe na anak-anak ko ba. Pero bahala na sila kung mag-kuhan. Yung masuko mo yun na. May kartesyan na po ng mabayat. Magbantay po na. So muna yung punto ba nga, ang mabayat, walo na sa langit katong naisig ka lalaki. Kanya, nagpa-abisi ang isig ka tao. Same-sex transplant. Nya same-sex marriage. Sinanggana, kabugatan na. Nya, ako'y pangutana na, bayot nga, kanina mo ginitaw, ilisa na ginitaw lalaki. Kung na kay 300,000, sinanggana. Gusto, gusto na, mga kalibutan nun ba? Kanya, nga, nabay biblical support na nga, magtabis kinatawad. Kontra sa Diyos na, determino 23:1. O determino 14:1. Nakagi na. Katong English ini, basalan Bisaya niyo. Determino 23:1 o determino 14:1. Nagkatong mga nagpabisi si kinatao, dili pasudlon sa simbahan sa Diyos. Dili pasudlon? O, niya, naspunta pa rin sa kabantay ka ng entrance. Sabi ni driver na katedral nga, formal attire kita sa simbahan. So dito naman ito isibilis. Akong gibadlong aktual, formal attire ka. So distincto is Ginoo. Kaya nasa Habakuk 2:20, Salmo 11:4, na ang Diyos nasa templo, sa balang templo, nagpuyo. Niya, nag-isibilis ka. Ingnan ko niya, sama ka santos ka. Ginaan ko bayo. Walit ko na ba kayo? Mura kartesyan ba niya? Dako na iskandalo. Kagusun simbahan. Dahil, kuhan ba? Sa santos ka? May punto ba nga? Nya, dili. Kaya ako, dili tumutumo kay na padero siya man nga. Ingo man na inverno yun. Pero, niyo sister na tanang bayad. Dili na pipila lang. Kaya may mga bayad nga nang usap sa. Nayuban, bayad tanahon. Nya, magbuhat ako. Isig ka lalaki. Bayad ko siya. Wala naman na. So, dito ka hukom internal forum. Suma sa moral theology. External forum, ato na mo pananaw. Maybe correct. So, external, na nasa 1 Samuel 16, versikulo 7. Outside appearance ang pananaw ito. Pero sa heart and mind, ang Diyos ay nasayda na. Asa mabasa? Juan 2:25, Matthew 12:25, sa buhat 15:8, buhat 1:24. So,
heart namin ang Diyos. Muna yung internal forum. Paborito na George Borrero Buenos, God ka na tayo. Bansiwan, Basures, ito recognize sa Mindanao ni, sa nika law student. So, wa mo ilang pangutana na, niya, anang bahina, iha, kang kanami umuhukom, da external to atong umuhukom, pero internal ang ginuuri na sayad na, tumalangit, siya rin umuhukom. Siya kita ko, pare na igmisa ganyan, mingon ganyan nga, manghinaot kita. Manghinaot ka na, pare di ko siya sure ganyan maluwas. So, ito pa, makatabang ang kuan ang sakramento sa Eucharistia sa atong kalawasan sa kalag. Kaya lote usama ni sa sakramento ang Eucharist. Sa civil sakramento of the church. Baptism, uban, bunyag, umpisa, uban. Matrimony, uban pa. Sa ato pa, kuan gyud. So, ato lang ang dahon nga kanang mga mayo, magbuhat ana di maayo kay kuan na. Isi ka lalaki, isi ka babae, sa Sodoma Gomora, di paawanan kayo sa Ginoo, tuod ang buhatan sa tim buhatan eh. Tingol sila, amat mayog ni Brother Wiley, babae lalaki, laki babae kay wa man paawan ni kayo. Mana man sang uban. Pero para ka sirat na sa 22 sa nabat. Paborito ni Milky yung ni pagmako mangikan pultiro nga. Wala yung kalipay sa matang lalaki mo tanak wa pang babae. Tanaw lang. Pero butangan mo. Ining Malaysia, kapag tanawon mo sa babae, imagine uban pa, manang Matthew 5:28-32, sama nakapanapaw ka. O, muna yung sasapon to. O, si Hari David ay, si Solomon, pila ka babae to? 1,000. Ha? 1,000. 1,000 ka babae? Oh. 700 ka mo kasawa? Puyo-puyo, 300 ka mo? Oh. Pero tinagana. Pila na, 1,000 na? Nasuko bang Ginoo? Kasi tubag ni mo Senior CJ, karang tugong mo brother friend. Sa ito, bagong tugon nito, pag-testament karon, napukan si Solomon sister. Ano man? Asa mabasa napukan siya, nasa Sirach 47:19, ang kaulag magapuka na. Mot sabot ba? Nya sa panultihon 31:3, panultihon 31:3 nga ang hari napukan. Si Solomon hari mo to, pila ka barkong bulawan, layo na sa mga dato sa tubong kalibutan. Pila ka barkong bulawan, tinigana, ihatag kang magkaalam sa Ginoo. Anak mo to ni David. Oh, nya, karon gumikan sa iyang pagsimba og laing Dios sa mga babae nga bistisa, mga gwapa, mga sirak ug forma. Si Solomon kuwaan og kaalam sa gibawi ang iyang bahandi. Asa mabasa na? Nehemias, Elistaneser, brother. Nehemias 13:26-27. Nehemiah, dili Jeremias ha. Nehemiah 13:26-27. Sa natin na ba? Tingin ito amigo ng kumpare. Natin na. Oh, napukan si Solomon yun. Brother, gumikan sa babae. Ambot masabot, ang babae ni Agda pagsimbag lang yung Diyos. Supak sa 10 Commandments of God. Exodus 20, 1-17. Di kalog. Nasa 10 Commandments, ayaw pagsimbag lang yung Diyos. At pawa sa mga isang babae, sa pagsimbag lang yung Diyos. Usa kita, ang atong simbahon nga tinuray yung Diyos. Kinsa nga? Yahweh. Kada pader mo na. Kada pader. Yahweh. Nya, kinsa may gitugyanan samahan ni Yahweh sa pagdumala sa simbahan, katukod. Kinsa? Jesus Ah, Christ. Jesus Christ. Kay, I am the Father are one Jesus ta. Kumuna nga, ang Kristo na ta, Episo 4:21, ang Kristo ng tanang kamaturan. May founder sa Roman Catholic Church, nasa Iglesia Catholic Romana. Muna nga, usay ang usa sa punto nga unsa mo gidayag sa Ginoo. Yabaw mo wa. Ato na itapik sunod sa kwan kada magpagapangulo kay mo usa na sa punto nga ikay pagilara sa Ginoo pag nagidayag mo tawag sa leader. So mga pare ato nang tawron Sirach City Bitulbi Kamar de Teono, Pader Dinis Umumot 4, Pader Bildualio, Pader sa mga ubana, Pader Ras Biliga, mga gaday literally o kaya Pader Big Mendes ato na rin. Recognize po ban mga pare. Sirach City Bitulbi Kamar de Teono Sir. Tahura ang mga pare. Sa Hebreo 3:17, ang pangulo sa matag parokya ba, mga pangulo Hebreo 3:17, nagitiman sa tumatalag. Kay kung way pare, magunsa mong simbahan kung way pare. Magunsa sang pare kung way simbahan. O magunsa sang pare kung way parokyano, dinigana. Sleeping giant ang dili pare. O muna sa batayan ang itong TikTok na controversial
nga dito sa Danau City, manang usa sa punto bitaw nga ito pamalandungan nga ang tumong na simba dili sayaw kay Japanese dance o Chinese ba. Ang punto ba nga mas maayo pa ang naay Bible study before Mass gibuhat sa Severando ng Bradley ang rerusa sa Boy Alporque Jerome mo sa mga radical organize siya nga punto ba nga Bible study before Mass nga gibuhat ibang Severando sa chapel ba uban pa o nakaagi sa kuha ng mga Bible study before Mass. So muna nindot unta daghang tao makakatong sa doktrina kay kung tuluan na to sa nakalimutan ng worldly matter seperti digana ng kalimutan ng butang karon na sa Unungan 2:15 kaya mga worldly matters na sa kalibutan wa na higugma sa amahan patuban ni Kristo sa ato pa kita bisag gamay ta padayon siya pagpaambit kay matud pa ni San Antonio de Padua usa sa santos nga batid kay man Golden Mouth pa Golden Mouth ingan lang ko Brad Ijiboholo tuan Brad Veronesa Brad Elio Brad Iman Pinadog Golden Boys iway Golden Mouth San Antonio de Padua why namati niya mga tao dibiya niya inigwali ni San Antonio de Padua ang mga isda na namati isda way tao ngigil San Antonio de Padua tuwa John 13 na siya bisla tuwa na siya Golden Mouth muna nga kung ano mangita pa matagdaghan mingon sila brad uy Bible study gamay kayo niga ang daghan ko sa singer kanta nga concert uban pa pang Ginoo gamay kayo usari ka na las Ginoo Lucas 15:66 usa ka ta makabig nimo natay dakong reward sa Dios asa mo basa na Santiago 5:19 o ne uban nga usara ya akong ginang Banso Fernandez nga Lunes dadadang pito ka tao ko napabunyagan Banso Fernandez sa katedral rin buhing saksi si Reverend Father Vinci Herrera Reverend Father Brian Brigulit Bible Baptist of Cristoana bunyagan total sa 12 dire niya si Brad Ray Bascones Miguel Wilkie Munis na ito si Brad Danny Madia Brad nakakuha ito Mario de la Sierra ang luhod sa 2016 aglipay o ilisang Cristo por babae Father Lucas Enoch Ditso Bunyag sa Buhisan Parokya Brad nato Brad Russell abasta sa itong higyo na mga amigo ug si Brad Jikyo hari sa Sumay ibang Sumay Jikyo sinina no yatag nga usas na nagload ng pugos Ilisang Cristo por babae ang gidan pabunyag Ditso kumpirma Father Lucas Enoch unya sunod Japanese 26 anyos pure kapon dili katoliko 2018 Brad Adam usas na nagload Mario ato si Danny betul si Kwan Jikyo na gyapon Ditso kumpirma bunya 2019 Gregorio Nocos usa sa ni Abag Chinelok si Grigol aglipay og born again 2019 so pito pa itong napagda pero nanakoy na pabalik 36 city edad 2016 sibig na tugi magkita kami Iglesia na sa Badbek na sa Glenilla lantugi may perme bakay dali formal hangtod nag niya gidala na ko dito sa Punta Princesa Lourdes Suarez 2016 Reverend Father George Buscunian nga pare ngubisal niya Brad Richard Brad Edward lima ka tuig gigisang Cristo gipagubisal Katoliko na niya na si Lito Comunidad si Brad Pikio ito buhing saksi niya amang pare gipagubisal Father George Poisolina namatay na sa 2021 nauna kamatay so muna sa punto nga yan napinaghan na ito ba nangamatay na ito ba nga galas kupisala na ito butante nga kita mga brothers sa paggamay ta usa lang ka tao magkabig ang kalag nga tayo rewards Ginoo alam 3:14 mag-unsa man ang daghang ginamati sa debate wali way usa na kabig ang challenge ako kinsang debatidor sa tibok Pilipinas nga iyang kadebate na Katoliko pare mga debatidor sa CFD uban kinsa man ang namin na ora pero kinsa yung debatidor nga ana na imo nga debate ba kinsa Kristo man ba Katoliko balik pero arang-arang lang itong si Brad Roman saksi mo ba nga iyang ipamatud-an si Jesus Anghel lang dili Diyos yung negative side ko 2016 si Aning Larry Alibio Agnostic boy moderator unya iyang ipamutod ni Brad Roman
duha sa katuig saksing uban. Sa to pa, pag 2016 na, December 8, Immaculada Concepcion, timing is mulunid mulunid. Jadi ka nang latugi na dito, mga anciano nga saksing uban, mga 12 kadibate dito, saksing uban. Si Larry, Maim Tomari, si Bibo Tinguyon, uban pa. Na dito ang, niya karon 2019, 2022, nagpamisa na siya sa Santo Rosario sa San Vicente Pedro Aurelio sa City. Pagkita doon plus sa buhay pa na. Ingo, wag pa magpubunyagi sa sinyo ba? Wala, giding na kinabunyagan. Nagpamatuod din ka, nagwalay ganing ka. Nga si Kristo ang hilra. Niya, ipaypuribahan ba niya, nga Inglesa, kung nagkaraman na, tao nagtukod din si Kristo. So katuloy may naglantugi anak. Na may video. Karon, nagkatuloy ko magbalik. So, pero ba, di balik. Tuloy may debate, mga anak ba? Pero, itawag na isang herse. Usa ka tao na bunyagan, na nanudlo ang sayo, herse si Berduman, sa saksing ba? Yan ang katoliko. Sin against sin na siya. Di na kinabunyagan ba? Nanudlo ang sayo. Tsaka ako mo biya ko sa katoliko, nanudlo ko nga si Bre Marino deliverin, si Cristo dili matuod nga Dios. Matawag ko herse. Bisag di pa ko magpubunyag sa laing reliyon. So, dili na ko katoliko. Sin against sin. Ito na sigutan sunod ang niya. Parang tayo na Brad Marwin. So, salamat yun nga naminaw mo kay sa 1 Chocolate City, ang mamati sa pulong siya sa Diyos sa gamay ta. Sa Matthew 18:20, Obi enem sunto Beltres congratulations in nomine sum in video rom. Ano kasabot ito? Di natin ito. Or two or three gathered together in my name, I am in there in the midst of them. Doon ito lang nagatigo mo sa ngalan, Diyos sa Silawala. So, naamo na isa sa punto nga, ang Diyos sa Silawala. Nana niya? Matthew 18:20. Oh. So, nang Diyos ato ron, 5 guta. Niya, natas Cathedral sa Cebu City, laro kayo. Unya, salamat ya Brad Marwell, niya sa mga bradan ni Madihan, ang President. Niya, sa sunod lang higayon. Sa January taong balik. January 4. Ha? January 4. Oh. Oh, wala may madayon ta ko schedule pero inay ka na to. Wa ma-announce ba? Ako na yan. I-shout out imong mga amigo sa kwan sa imong mga live minister. Sila Brad Mike Curtis. Oh. Tagare Aquino. Mike Cortez pare ni dili. Brad Mike. Brad eh. Shout out mo. Ya. Pedro Bisida. Oh. Ya mga pel, may meeting Brad. Oh, sa kuan, Kirman, may January 4 ta balik. January 4. Safety. Oh, si Sip day Cebu. Cebu. Okay, ingos Brad Adam. Atong ikuang gyud ang Sip di Cebu kay na may Sip di gaday literal o God kanatay. Sip di God kanatay. Sip di Cebu usara na atong Brad Adam Sip di President. Usa sa di ba ni anak Brad Adam dire sa katedral? Tong si Brad Chok Fernandez. Kasi tawag ito pag-aray nila? Freelancing. Oh, nya. Mother Church ko ng katedral ko, di basta-basta. Gamay ta, pero ang mga apostoles, mga paiter, gamay sa to. Brad Barry Bisok, atong amigo, si Mario Agbog, si Mario de la Serna, o si isa po ng ubande nga kwan. So, marana, o si Kent Gobayro. Tapos ang taris mo po nga pagampo, kasi mo siyempre, ikaw Brad, o si Brad Marvel. Samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Nangito naman, dalang salamat sa kagayunan nga ihatag na mo karon. O despite sa mo ang situation na wala ma-announce sa among president, apan tungod sa iyo sa Espiritu Santo, sa giya ka na mo, nakapadayon ka po kami sa himo na mo sa Bible study ini sa Mother Church mao ang cathedral o hinaot kami nga ambot ng mga adlaw daghan pa ang mag interest ni ini aron daghan ang katpon daghan sa ang sangyaw sa puno ngadto sa uban aron sa tumong tuyo na among mapaila Jesus nagto kanila. Ini among pangayo nga ginapisto ang Ginoo. Amen. Sa samahan sa God bless us. Masirukan tong pare. Oh, dara? Pas man kayo kasi sa ano, yung mga Oh, verse. dara. Kana Brad.
Oh, i-blackboard na sunod. Oh, para makasap pa. Oh. Joel Bakiran, Kimberly. Rogelio Camanero.